kita mama. Awan, nasip nga. Mia! Mia! Umiyak ano. Mia! Ba? Kahit mo kuya? Ay sus, awit ti kuya na. Ala, pakpakan na. Hindi. Dakal na naman yung payas ah. Doon si Paya to. Sigurado, ano, dakal na ta. Langoy-langoy to tapayasan. Ay, Si Paya to. Mia na. Kita na kami. Wah. Kita girimpol mo. Kita taman yung dimple. Smile ka rin, smile. Smile lang ha. Mia. Hindi kita dito ha? Mia. Shh. Awan. Naumamanin. Mati. Init naman nun. Nag-humid na ta. Urayahan na una gininit kat nagbara. Nagagutlat naman tayo nga sa wangag bunga all year around. Kanain mo ta kadi ang amin nga ka. Masibsibugan baka daglilik dito payas mang sibsibugi abo ka. Di ramot na. Oy, Mia na kulit. Kulit. Mia na kulit. Ba. Ay. Shh. Ulo ka ta. Ang busy ang nga. Pakpak-pak. Ba. Wah. Aware kay kin kuya nga rodan. Aware. Aware kay nun. Kalbo. Kalbu Gamiana. Ay. Wah. Ketawa. Wah, kita taman di kwa. Tupul nga kwa. Awan tinggi pun na lang. Kita. Wah. Wah. Ni kurapan na ka. Bah. Ay sus. Hani makatatal na nga awiranan. Kaya mo karoon dito yung takder. Oo. Kaya na ang data. Agak dangon. Sus. No. Oo. Wala. Ipapilit na. Panjay, matanag ka. Mia na. Mia? Oh. Naan mo karoon niya. Kaya pa ilang. Mukhang ka natin. Teman ako pala talaga. Manula nga aldaw. Manangkat kwanto ka na gito yan. Mabalinto nga apitanan. Nagsisikugdan eh. Rumar pa ikit din. Pwede ani? Una alay tayo. Kaudian na yun nga banda. Green na green. Mabalindan tumanyag sa. Agko? Papanatan na rin? Ada nga rin. Ano makakat. Agad dagawan. Piwan niya pa natang na. Ay, Kalbo. Mia, kalbo. Kalbo. Shh. Mia na. Ano naman ano? Wah! Wah! Isnabera ka tata. Adayamot didi dita, awan didi dita. Uy.
Uy. Biya. Mabaling kang ruwar panawanan araw ka sa. Nya. Bati kanton. Bahala ka ta, di na kay ket ah. Imula man ni ko din. Ni Sir Carlos jay ko nga din. Mad jay. Kananti manok. Yan ko. Baboy. Agwa. Nya na madre agwa. Na ganun. Alay, dati kayo mga ganan. Ne, lang amin. Papilit na. Oo. No. Dirty na ta. Dirty kami lagi. Pilit na nga. Pakpakan nga tatakat na ano. Oo. Amo nang tagawat-gawat. Ibaliktad nan to pa yung mga punganan. Sige, kayang katan. Oo niya day. Simpam ta sa kam... Ang okay kayang. Ulo. Na ipapilit na natapanin siya. Sige. No. Oh, bumabagaling. May sauce. Dahil tumot nga sabong. Hanpeng nga agsab-sabong nga. Tayo pukanok pa. Matarong ka kami natin. Yan, matarong ka niya. Yan. Matarugan. Matarugan. Pili ka na Bumangon. Pili ka na bumangon. Matarugan, matarugan. Matarugan. Han ka no. Kitao naman talaga dyan ka. Ayan nga tatay maala na Jay. Iyak lang. Gaayam daw. Ba, ay sus. Kinamtanda ka kadalan. Ang muna tagkadal. Sige. Chika mo. Ba. Ay. Ba. Isnabera. Mabalinda kita nga yalisan. Just para gusto ko. Surviving. Barang agbiagda kita all year around. Anda kamatis. Yalis ko to. Botchoy dati nga pitchay tamo. Ngumampay nga kaskas to yung matan. Sa balit ko sana nga dumakal. Katlaman nga botchoy. Ng butchoy guys, in order ko. May mulak. Pero I don't know why. Nga kasta. Sama nga butchoy nyo. Don't know. Let's see no may transfer. Dapat kamatis nga na yun di sidling. In order ko lang amin online. Barang hanya peke. Gintod da. Sayang mo jay 200 plus kung naggatang dita bukal.
Tani gidad duma. Natay da gidad duma. Katay ka pay. Shh. Oy, kita ka mama, kita. Kita ka mama. Ba, ay di katay na. Ada di katay na. Naagal pagpunas mo. Kagat na. Ruwar na gidila na. Ayo, talingat mo, kalbo. Maglingkot. Umunalan. Mutantanag ah. Mutantanag. Ni, tunag na. Pagpuras mo na ko, katay. Mamagluto ko. Agagawan ti cellphone. Amunan nga ikaw. Oo, pakialamiran ti cellphone. Tawingan. Dito jay pusa mi ngamin kusem da. Masapol nga na imas ti si daen da. Aray, wag ah. No. Ni mamang yun, namanan. Nagampang man ni mamang yun? Ah? Mamang yun ay? Naruto, ni mamang mo. Ay, Sasuke, ni mamang mo ngayon mo dahil na? Ah? Ni mamang mo yan na? Ay, wunyo, pa nga. Pwede sugat mo ta. Negas ta dita. Nawan jirutut na. Uy, tut. Dita nga min. Sila papapanan nyo. Dito mat. Nag-uyong kasi ka. Nag-uyong ka. Ay, Sasuke. Shh. Dalat. Max. Nga sulpeng. Max nga sulpeng. Nag-angot ti sang aw na. Max nga nasulpeng. Ang angot ti sang aw na. Nagagat nga sulko nga bunga. Gado bunga na ni. Ibus pa dyan marunggayan. Kanan ko nga unggutan na dado nga. Kasi agpadpadidin na. Maxi pangit. Ay, Max. Oy, is na biro ka ah. Max, kita to eh, Max. Shh. Sino ata? Mami? Alag, nagkuraban mama. Mabasa tabado. Agdudo ka man nila? Dangay mo maala na nga ron. Lakata. Sige, makaayat. Alam mo nang tagpaawit sa baling. Yo. Kuya. Ala, tirag-ragsak na. Pito kuya. Ako ni Papam kami. Wow! Taka nga ron. Oh, hindi kayo mat. Makan man ter orayan yon nga duwa. Ni mamang yung ay. Dual daw nga awanan. Napanan na. Nagampang manan. Ay, sos. Ni mamang yung ay. Nagampang manan. Yun lang guys. Random videos lang muna tayo. Bye!